Hello guys! Madong adlaw natang tanan sa kurang adlaw day guys. Dahil namaho miniliksian dya. Siliksian day guys. Asang gipa-absent ang dad o center karon kay. Ang pa-check up. Kay gilan ta na paggabi nag-uul ko kay ang dari rabas mo gabi nang daghanang nga positive sa dengue. Simbak ko lang mga gadid pa mo dun ng may bawang anak to. Ang ipa-check up. Kaya guys naging adlaw pa mo to sa hilantan dyan. Balik mo nagabi ang ilanat. Pagkano ba? Nagitsata gidjang mama. Ajang mama. Nagitsata gidjang ma'am niliksi guys nga sa pabsinan kay hang pa-check up. Mama tanin jo guys. Kay labog. Wa pa pud ang oras alas 8 man na magkuha nag center. Kape ko ako po nagpista nga ko kay arang labaras ang sipon ko. Labad sa unong sipon. Nay! Nasilas gawas pa. Sige na binaan sa man mong buhok be. Hindi na ba magkaanat Hindi lagi magsisilpon ha. Nakang bagoy ang silpon ha. Kaya itok na suko na nanay. Mapuno na yung nakaniwang ni mo sa silpon. Inighingos na murag. So, daris ko kakuan hilabad aga sakit. Labad ka ito. Among sudan guys, chorizo. Piniritong isda. Mga antanin nyo guys. Siliksi kay hindi man hukag isda. O manukas isda. Ako ka panihapon gabi pero nag-snack naman ito. Basketballan committee man na may pa-snack si kagawad. Mara ito pagabot na dali wala ko nakapanihapon. Ha? Putlong kay dagan kay lusa kuto. Excuse me. Naklas ang nga. Sige na kay nanatos nung ron magsato dapat pamahong Kuya Mario. Nanas Kuya Aloy. Maghiring pa ko ng kutro rong September Kuya Mario guys. Kaya ba kung sa katuoban mga tanawa namin yung vlog niya Flor de Lisa. Kaya ako ay gura ko gatid og pagkaon. Kaya luoy pagdihatdan. Hindi. Karon na pang buwan na taman kay magtrabaho man ko September. Asa kinsa na magkatid niya si Ate Flor ni bahala. Ate ka ni bahala. Nay, mamaw na nay. Kay agiro? Di man iro di sa bunas. Ano, iro gutam iro bi. Kung ilaga tayo ng na kamang ilatay sa pambala. Kutun. Tiaw. Bawo sa tao. Ang bawo sa mga inabot na. Ang bawong tatay. Hello guys, dahil na mas liksi sa bahay na uli na migi ka ng pa-check up. Nga, ko excuse me, kay sipon ko. Tutug ang sipon, labad ka dus kanang, minsan na, tubig man ito. Ganihang buntag, alas 8, dato mas liksi sa sinter dya. Puno naman, nag-cut off naman ang check up, kay daghan naman kaadog pa-check up. Kung nagpalista may para alauna, nang balik mi, ang alauna. Hindi mapapipag-uli na mo ron sa orasan na mag-stress na. Kung nahigi erisita daghan. May salbutamol, cetirizine, minsan ning isa. Di na mabasa ning isa. Ang isa si Palixin, murag kuan, isa, 2, 3, 4 ka buok. Lahi na nga. Kuan, nagparesita ko og vitamins para pag nagkaon ni Lexi kay tigag may kanon. Girisitaan siya og kuan, apibon. Excuse me. Dahil ang
kuan ron lawas kay gatutog ang sipon labat ka dus Mani siya. Ja, kuan day guys. Anang uy, sarap to mga pata na ni guys kato. Si kami nanay di ay to as nanay sa ubos kay nami gipadaro. Salamat ka do reverse sa imong Gcash nga pabayad sa padaro. Kay di man gid lalim og piko-pikohon ra sa tamnan matutanag kamuti. Ja labog lami pabagduta kay humok. Mo nang among gipadaro. Salamat sa kuan bayad sa padaro. Kay sinanay ningan na dyan nga. Di lagi kayag magpiko-piko ra. Mananaluoy kong nanay ning chat kong reverse. Nananabay sila agyang Gcash basag 300 ra. Pamapukoy sweldo. Pagalit ni na mapalit ng resita ang liksi kay mapakoy sweldo. Salamat na siyang kuanan o kanang nay kalabo. Kaya ning udyon man po diyag kalabo, ni humok po diyag ubo. Agar-aga dyan guys, kaya hanggang pa-check up dyan paniguro, kaya nahadlo ko kay usur, bagdinggi da aris. Among adaghanay na nga dinggi. Kagizang ilan at among tos bernis, dyan balik malagi ko gabi eh. Muna nahadlo ko dyan giditsos. Sintir kaya naman po doktor. Wa man ni sa sintir libre, wa man ni diha sila kaya nahutdan ko nung nang need ni palitin. Bawal si abog, aso. Labi na tanang sigarilyo. Ning ubo ko ni siya guys, sa katong dato siya sige glundek sa kwartong bingbing, sa kwartong ni Tiris, bingbing may kuha na dato, naglundek. Pagsiyo na dito, grabe kajing kuha na kadyo, abuga. Agsiliksi kay allergy mag-abog, mo nang kuha gizang ubo. Harag na niguro, ragadyo ko pa-check up. Kay kuan hadlo ko panahon ron kay uso lagi dinggi. Charon. Diyan ni palit ko kuan guys mangga kan ikag ko kay gis as isa. Kay ko ba kuan. Labad ka doang nakalimot ako na sa kaguol ni Lexi kuan nakalimot na nung kus tambal na di collagen para sipon mong tiginom na nga maimun kalimot na nung ko ani laging anak may siguroon sa lagi kay pagkaguol kasag asin palihog be nga tagmangga guys mantukuros nagdaro tanaw ko. Basta na dito di ugma ko nang ganas mi nanay adto ila nung aloy nga jo mi kay para matamna nag kamuti ug bas hapon. Giyo ako. Hindi man nindang minggo oy. Thank you. Hindi man nindang minggo. Katagas luma man kang kabe. Kulang kita kayo wa. Matug ka ha. Salamat reverse kay di na din miss na mahagaw piko-piko kay nadaro na. Nalipay na nanay. Kay matam na natanan og kamote. Kasuway mo na ng aslam kapangidhat mo punta. Kasuway mo na ng sipunon mo guys nga mukalit lang to. Dahil naghingos labad ka tus ano yung gibati ron. Ito gabi kay grabe gibingutan ko da. Mukalit lang to sipon ang tubig. Naskam kus mangga. Mas lama. Hindi man dahil dyan minggu.
Idzara. Anong yatag ni Ipaw. Very wrong. Aslam be. Katog bilik si anak kay nambok ka be. Kagee man yung resita oy. Hindi na po kang inom dani. Tawanan na pakitambal. Dito sa kusabos. Darong tanaw ko. Ang mangga oy. Hangas luma man di ay kain ko gadyan minggo. Talaga mong gitanam na nagyapon. Gigrasyahan mas Ginoo kay giuwan pagkaugma. 20 city kapuno. Hala, natumban sa kabaw ni ba? Guys, gikan mis nanay nangita og kanang nay. Di ganas kay itanam. Kamuti ba ganas? Diyan nang kakita mig mga utan dia tagaming ng pidila. Des nanay. Grabe batong ga. Grabe ka mangutan guys. Tangan po naan nga. Daay alugbati, daapay karabantos, ug batong ngawa na mao. Og kuan. Nang taong. Isa kay makapiright dani. Na ay nagbidyuki. Hangat na namis nanay bahay guys. Nangita lagi ming nanay og kanang nay ganas sa kamuti kay mong itanam ugma kay na may dinaro. Ja nang ha may nanay og kuan lugbati. Lami man gud sa labuyon. Lami pa sa sagulan og sardinas. Ja na nang daghan man ni guys na nang gibahin atus ila man ang hilin kay para makalaoy pud si upaw kay ang kanraba, manubod ng makahigop og sabaw ba kay na ibata nagdidi. Da na pay batong o karabantos. Ja taong da. Gikan day ko naghatid pang mananghilin kanina pag mag-check up ni Lexi. Pang napalit kani pang sikirisin ang gisiguro kay allergy si jag abog og anang aso. Manang maghutoy. Ja si Palixin na padaghang kuwang guys. Galawad pagkang pangutong. Nabaw po kung nagpislang. Diyan maroon na yung vlog guys. Kaya magasikaso po rin panihapon. Kaya na yung pinadaro. Ano sa'yo magingan? Nagka-insert malay ka. Paano ka matubi? Uy, marong malambot ka. Ano yung case kung aparayang patang pang sipon. Bye-bye na. Bye guys. Bye. Thank you for watching.